Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suping tigpaminaw, ilabi na gid sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sherry. Apan sa di ko asutan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. Recorded by X Thunder Gaming. Hay, mao ra gyud imong i-intrigue og kwarta nako. Sure ka nga paiko ni sa imong mga anak? Ay, yung saon man nimo nga maurang may nakaya sa kukita. Nagbaw kag yung gamay kay kuha sa pangisda nako. Mapa, ano lang kun mo pag-away ko? Napamantay sobrang asutan gahapon. Ato na lang tong ipuno. Mga anak, pasensya na mo ha. Nga dili gyud mo na mo mahatagan og maayong suporta, saktong suporta ni papa nimo. Ay unsaon wa man gyud bisag usa namo nga nakahuman gyud sa pagtuon. Mao ra gyud ni kaya namo. Ayo lang kabala ka, ma. Isaad ako ninyo nga mahuman jud ko sa akong patuon para puhon kung makahuman ako unya makakita na ko og lindot na trabaho. Dili na maghago si papa sa pagpangisda. Ug ikaw sad, ma. Di na ka manahi. Salamat, Shari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy anak. Shari, narabay diskurong gabi sa lungsod. Ato ta, ha? Hala day, uy, tingnan dili usutan nilang mama mula akong gabi eh. Suwayin lang, good. Masin pa di ay. Oh, sige, suwayan ako. Ma, pa, manangit unta ko ninyo kung okay ra. Unsa man na? Manglaag unta mi ni Rowena sa lungsod pa kay fiesta man. Uy, unya unsa na sa kang oras sa mauli ana? Mga alas 10, ma, mauli na ko. Hala, sige. Basta siguro alang yun nga alas 10 na ka din, ha? Salamat, ma, pa. Mayo gani day kay gitugtan ka sa mong mama ug papa nga mulaag. Mao lagi day, uy, nalipay kay ko. First time gid nila ako nga mulaag ingon ini day. Wala magin taong ko kasuway aning disco-disco. Karon day nakasuway na gitawon ka. Ligaw ni day uy, kina may uban nga makiparis nimo. Labi na kung love song. Kung mo na itira na. Ha? Oh, nashock man ka. Mahadlo ka? Suwayi lang lagi. Oh, day. Day, tanawa oh. Nagsugod ng paris-paris ang uban. Ay, nga lang sa tutay mo kuha na ko ron, uy. Ako day mutanaw lang ko ng mga nagparis-paris din hi. Hi! Pwede mag-iparis ni mo? Ha? Ako? May line pa ba? Ha? Uy, tay, sugot tayo. Wapo ba yan ako? Sige ka. Huwag dili ka ako gamigiparis na niya. Bahala na. Sige. Wala, uy. Mayo pa ka, day. Berto! Napaiway paris din niyo! Kanina lang! Uy! Berto! Dali! Uy! Ay! Uy, ni aram day ka magtago din miss. Pwede di kayo sayaw. Sure. Salamat ha nga, naging-paris mo na mo sa sayaw. Way kaso, uy. Inalingaw man sad mi. Oh, wa malagi na magtingog ang usa din din. Uy, day. Tingog sad, uy. Ha? Hala, pasensya na gid mo ha, pero kinahanglan ko mo pauli sa amo. Nisaad man ko sa akong mama og papagod nga alas 10, tuan ako sa bahay. Tama ba? Yato na lang muna mo sa inyo, miss. Oh, kinsa ka na tingani mo, miss? Sorry, pero ayaw na lang ihatod kay tingali og nga gihatod ko dito sa amo nga na ako'y kuyo. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay naman sad mi. Sa'yo pa man sa drone. Sige. Pagamping itaw no, win ha. Oo, Okay, Berto, oy. Nga, pwede bitaw ko. Text ko naman. Okay, sige. Adto na mi. Bye! Dahil galit na, uy. Bye, Shar. Kinsa man ni nag-text na kog hi? Number man ni. Ako replyan. Uy, hala. Nanawag mo niluin. Akong tubagoy. Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa ni? Nalimutan ka na ako, Shar?
Si Daniel Bidoni. Magkita kami. Ha? Di ako ron dapit sa inyo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ako bye. Bye. Ay, unsa may nasud sa utok kaning tawhan ako eh. Ikalit man lang ni siya. Mamulbo sa ko kamay pi para dili ko hamos tan-awon. Salamat ha nga, nakikita ka ako. Daniel, to imong ngano. Oh, sure. Unsa na hinungdan nga nakikita ka na ko ron? Di ni kag number na ko. Dito kang Bayberto. Kunya, dito kang Wina, nangay ko sa imong number. Mao ba? Kuan ka, share. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Ang naibaw kong preskor kay ko, no? Preskor kay kong paminahon pero sadyang nagkapares ta sa sayaw ba. Di naman gyud ka di na gyud ka na ako malimtan. Labi na imong naong. Kuno sa kakahinhin muda sa imong malihok. Di ko halos makatuog sukad lang makita ti ka. Daniel. Kuan, wala kay uyab? Wa siya Roy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel, ganahan ko nimo pero di pa magkusugtan ko mag-uyab-uyab. Kinahanglan na tiwason sa akong pakiswela. Share isa na ko nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may mong mga pangandoy. O kung gusto ka, sa usa lang ka adaw sa usa ka semana ti kaanion sa inyo. Aron ba dili mahibong sa dang imong mama ug papa? Sige. Ha? Sige, buot mo ibasabot nga kita na, ha? Sige? Ha? Yes! Nalipay kay ko siya. Isaada ko nimo. Mahalon og panggaon ti ka. Dili ka magmahay. Mahal di ka siya. Mahal ta sab ka, Daniel. Shari, graduate ka naman yun sa high school. Unya, ni saad man to si tiya ni mo, isuon si imong papa, katuntuan ay tuyo sa syudad, nga siya mo ibahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa may hunahuna ni mo. Adto ko mapuyo dito, ma. Oo, alangan man sa magsige kag uli din sa ato, nga sambuan man ning ato, layo man kayo. Nak, ayaw balibari si tiya ni mo. Ano kung kayo? Agwatahala sa god nga malayo ka din sa ato. Maana daw niya ka anak dito. Pwede ba sigang mo pa uli din sa ato kung wakay klase? Sige pa. Adto ka na mo eskwela sa syudad? O, Daniel. Sa ato pa, imo na rin kubyaan. Mag-ulian man sa kurinhi kung way kasigwit. Share, basin makakita kag lain dito sa syudad ha? No, di na may tabo, Daniel, uy. Mahal ka ayo, ka. Sali kay ko nimo, Share. Mahal sad kay ti ka. Basta isaad sad na ako, nga dili ka mangita og lain, ha? Dili gina mahitabo, Share. Mag-aabot ko nimo. Maayo pa ka, day, kay makatiwas lagi kasi mong pagtuon. Darwin na. Amping ba itin tawon dito, day, ha? Ngawon ko nimo. Sigurado gid ko nga makakita kag habag-ong amiga dito. Bisan pa makakita kong mga bagong amiga dito, igid mahitabo nung nga kalimtan ti ka. Number 1 best friend kihapon ta ka. Aw, thank you, day. Mientras ako mo'y nagpa-eskwela ni mo, Shari. Gusto ko nga way disturbo sa imong pagtuon, ha? Gusto na ako nga mag-focus. Aron kung makahuman ka na, makatabang ka sa imong mama o papa dito sa inyong probinsya. Asa raman unya ng uyab-uyab ba kung makahuman na ka? Tiya, Nagasinabot ba ta? oo, tiya. Isaad ako nga dili makaapekto sa akong pagtuon sa Daniel. Himuon ko siyang inspirasyon. Aron mas maningkamot ko makalampos sa akong pagtuon.
lang ka? Okay na ko lang nga. Ikaw diha. Niya, gimingaw na kayo ko nimo. Ako sad kani, gibingaw na sad kaayo ko nimo. Niya, kanus naman ka mauli ha? Basin sunod buwan lang ga. Manangit ko sa akong iyaan mo pauli ko diha. Salamat kaya, nga nauli na ka lang ka. Gimingaw na kayo ko nimo. Hasta ko, Daniel. Pero, basin sa sunod na akong pauli, marugay tukay pa. Ha? Nga naman? Di manggod ko sa sitiya ko na magsige ko uli. Kaya basin ko noong ginaon niya ko gusto mo balik dito sa syudad. Mao ba? Pero sige lang, ayaw ka bala ka. Uhon, inig bakasyon. Mupauli man kog siguro din eh. Bantay ba ha? Magpaabot agad ko nimo din sa ato. Sherry. Salamat, Daniel. Day, Shari. Nanangid ako si mong mama o papa nga dili lang una ka papaulion karon nga bakasyon. Nihangyo ko nila nga nilang una kasbay kay ikaw lang unay akong pabantayon dinis bay. Kay mamakasyon ming tibuok pamilya. Unsa diya? Eh, dili naman sa kang maglaay din kay na may pagkaon diha na apag internet. Iya. Mao ba? Di na di ka mo pauli din eh. Sorry kita ayo lang ka. Unsaon manggod nga way makabantay sa bahay nilang tiya ninhi. Ay, sige lang. Nakasabot ako, Sherry. Oh, hello, Daniel? Hello? Hello, Daniel? Mao ba? Wala mo kontak si Daniel ni mo? O, Daywan. Sigog text niya pero di naman ko replyan. Sige lang. Ayaw ka bala ka, day. Magpangutan akong Berto ko na unsa si Daniel. Sige, Daya. Palihog ko. Salamat. Oh, si Daywin na. Hello, Well. Kumusta ko no? Day, sure. Nagkita mi Daniel, tay. O niya, Day. Nga nung mga text niya. Day, ingon siya ba? Kalimti na lang ko no siya. Kinana ko na siya ilain. O niya, nanan sa sila umaabot nga anak. O, unsa, Day? Nang luod man kukuno siya ni mo. Tawanan ko na kay oras niya. Maong mas maayo pa ko nga magbuwag na lang gid mo. Daywin na. Kulay ng isipan, pabalik sa nakaraan. Walang kakaisip. Gisakitan kay ko sa kunay pawaan nga naa na siya ilain. Ilabi na yun nga may umaabot na silang anak. Nakaingon na lang sad ko nga mas maayo na lang puwet kay lahi ang among tubong ni Daniel sa kinabuhi. Siya gusto na mo settle down. Samtang ako, gusto pa ko makatabang sa akong pamilya. Ini-graduate na ako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.